Nah, baklay, baklay. Dagan, day. Day, dagan. Loh. Gara-gara do lah. Bawal. Parang tanga udah. Ito na. Jogging o. Kuan. Pa-slow mo. Morning guys, nanapunta sa atong kaglingon sa atong tingkusiyaw lingon to. Ngisi na po, buntag pa kani. Gandam na guys pang kuan sa atong mga pasyente ug atong senior. Luto kog tinula guys. Ug na diri ang atong kuan assistant ha. Ay, nagpakigert pa kuno. Abangan ko na muna guys, ganyan pa man siya mag-exercise kay tayo pa man. Ang muduol man ka, ay kay magpanit. Kaya ako... Hi guys! Good morning guys! Gahi pa itong manok kay na-prosin. Ako ning mga ipang-kumpra gapon guys. Hugas na ni, pero prosin magod ako sang iba. Ikaw magpanit? Aw, maayo. Nanak ko yung assistant guys ha. Di na ako naginasara sa akong munting kusina. Iyaharap ning kusina, giyagaw. Kapur maliron ka dahil. Nagsuot na naman siya ng mahiwaga niya mga kuha na. Mahiwaga niya mga suotin na. Kuyaw bay? Kuyaw kayo? Kung batiya sana kay magsalang po katong magkanta guys. Magkantag lamas. Hi guys. Kamusta namang tanan guys? Maginaot ko nga naamos maadong panglawas sa kanunay. Mag-yamping mo guys, kung asaman mo karong dapit. Mingkoy, good morning Mingkoy. Sa Johnny mo na mata Mingkoy. Nakapurma pa naman. Assistant na ko eh. Hindi na ako magmingaw guys. Hindi na ako istorya mo gusto. Anak ka talaga ng nanay mo. Anak ka ng nanay mo ray. Papalitan ang luya asing ko ma. Tapos na ni imong luya, imong sibuyas sukuan? Wala pa day. Kailan ka sa imong nanay? Saban silang nanay, damay-damay pa ni mo sa nanay ha. Sexy na atong kuwan ron na. Nakaporma na. Wala mag-save kaya ba? Kaya mo katun Siyempre, naadyo na ang samad, pero sa ilawam dani, wala pa na. basa pa ni. Ay, kumpiyansa kay na. Entonces, masot pa kaya na niyo magmatambol na gawin. Nag-change attire pa naman ka. Duster to buwan. Pinahubag. Kuya, ano pinahubag ko eh? Ano sa'yo hubag? Hubag ba? Ka na bang burot? Yung buntag ko na sino mong islit. Paspasin na din mong pag-assist na ko kay magbaklay-baklay pa ka dito yung taon. Yung mo nagitabi ni mo ang tangad, yugasan na ni? Pagkamalasan, nahulog ko dito pa nga. Hiwa na takuan guys. At na ning hiwa ni kuan guys. Uy, yan na guys, nahuman na guys. O hiwa. Ito nang igisa. Ang sudan karon sinabaw. Magisa na ta. Kuya ora ba kaya kung samog bi? Unsa? Ay ganing kadlaw nakamata ko alas 4 ay mga alas 3 ka alas 3. Magdamgo day ka. Mga alas 3 kayo. Abi na di ka magdamgo. Nakabalik og tulog. Alas 3 to ka pa nung mata ko nung nakabalik og tulog kay ang damgo kay. Oo nga napo ni mo patay ni mo pati ni mong dalaga nagigugod ka no. Kuya ang damgo ah. Isa mo pa mapatay na ho, simba ko. Kabaliktaran mo na. Ayaw po naman. Masig na gustong mapatay na ho. Kuya, manday nakatubo balik. Nagdam ko na yun noon. Ko, wait lang. Imbes ka naka-recover na ta sa atang operasyon, basta na nananoy na patay. Salan. Salan pa.
Pero damgo raman na, way katotohanan. Damgo. Nagkamata ko, alas 3 pa mo ito kapin. Pero na, gusto mo kutlos ang kinabuhi, way mahimo. Puno na anak guys. It's a bad. Di ba guys? Ang sa may bukod na, basig laki. Ha? Nasa Hindi may makita bukod na, gani. laki. Basta pertinam talagan kay igukod kuno ka. Kipat yun ka, binuha. Kuya, wa. Pati yun. Magsugod na kita gisa. May ako sabi. Oh guys, ubos to dyan sa mga gawin po siya ko ano? Libong na siya yung nahon niya. Siyempre, unahon ang luya. Bali! Ang sibuyas unta. Maning diskarte lahi, mag-imo lahi, mag-ahuang. Hindi na lagi, gusto na siya magluto. Kaaran yung ka, apat kayo. Si man niya, 11 pa ka mag-1 month. 11 pa, wapa 11 doon. Punta na kong tatay, kung sa'yo meaning ka ng magdamgo kang pati dyan ko. Ako ikulbaan. Ikulbaan naman tama na. Lutang nga. ko rin dahil, mura tinuod. Oh? Pag mata din ako. Tutasan ko ko. Ayaw. Gusto ka tulong dagan naman yung after nun. Di ko mapatay. Kasi Ano kakainit lagi niya? Ako ba? ako sa. Luka. Jod. Gusto na kita mo kuhan. Pwede lang na. Bahala na ka diri oy. Kaya nga nung nimo kong giyati magmaadyo, tanawan, dali ara ko makarecover. Oh. Luka. Gawa-gawan ka yung trabaho. Huwag kang mag-alala. Kaya baka dyan may gusto mo patay na. Luy lamang ko ko, wag mo ko isa, nga pat dyan man ko. Bago pa ganing naka-recover, bago pang gapirahan. Then gusto nang pat dyan. Ang sa kang oras sa kadam mo? Mga nakamatali ko alas. Kasagara makamata di ko alas 3. Basta mga na makasagmata di ko alas 3. Magdamgo-damgo na ko. Yung mata ko buntag na. Sada. First time lagi ni mo istorya na nga kadam ko kag ni nga na. Ako yawan, mapuntag na gustong patay na ko. Dapat na bigay, init niya. Kasi sa pakapsan. Pero katong des mga niaging buwan nga gadam ko po ko nga namatay gahang kaugalingan na nga gilili na sa agang kaugalingan sa kabaong mo siguro ning Moto nagbitay ko kamataja no. Tinod baka nang ano magdamgo-damgo ka na baka nay kahulugan. Ang uban pero wala damgo ra mong guna, pero ang uban mahimo lang tinuod ba. Pero nagit siguro matiming na tinuod, ano ba? Diyan nung gikulbaan man kasi mo ang damgo nga. Pati dagan nimo gud. Pero nang laban ko si mo ang damgo nga ran ng dagan nga di ko gustong mapatay ko. Di ko mapatay pero kung nakita nimo si mo ang damgo nga nangihina ko, mapatay ko. Ay di ko mutuwa na eh. Ako di ko mutuwa kay. Diyan nung gikulbaan man kasi mo ang damgo. Wala kulbaan naman po ko. Pag mata na ko, ang kulbaan murag magtinuod. Di ba ang dam ko magtinuod. Pag mata na ko, gana pag ko mo ko buang. Ang dam ko gas ako ra ako ra magikaulingon. Ang dam ko niya baya. Pati ang dagan kipat niyo mo na pati kulbaan ako. Pag mata na ko kulbaan po kapin. This time po tunaw nagdam ko na inato. Na siya dagan kipat yun. Pero may gusto dyan mo patay na, mo dawat ramo po ko, kaya mo po ko isa. Pas na, butangan na ni nato og sabaw. Ikaw maghuwag sabaw. At ang ibutang na rin sa yote. Anawa, manugo pa. Siya na puno rin. Kupay sa buon. Butang na ni natin sa yote. So, butang sa sabaw. Tanawa. Sige pa. Sige. Sakto na kay pangit pag musuparatsa pag makita ang buhon. Kita niya tigas isla. Butang na to ang tangan. Ay, tangla daw butang. Kanili butang na po na biyo. Pawahiran ng sibuyas dahon kaya rong humot. Okay. Ikaw mag-igo. Unjaan ka ni guys. Trito ni. Butangan ka ng crispy fry. Paano ba yung nainit ni Cosby? Mana ko? Kau na po. Okay, so layo kay gilakwan no. Na exercise.
di ba? Pero nag-exercise, nakasiksi, nakakinina. Oh. Kala mo operahe. Suot na po na yung mga TikTok na sinina, pan TikTok. Okay naman kuno guys, di naman kuno sakit yung tiyan. Uga naman ang samad, muna yan na lang isuot, wala siya magduster. Wala siya magnanay. Nagnining na po siya, din siya si nanay. Si Nining, Nining! Nanay magkakatong magduster, karon Nining na, kaya nag-TikTok shirt naman. Nining! Wala. Akong tamputlo na, kaya masigsabit man din sa motor. Pero sayang na may bunga. Affected na ko mo. Ano ba kayo lamig gani? Bawo lang kahapon. Ang bunga. Gikuan lagi sila galiwang. Tami siguro nagdito gani hapit na mahinog ko. Kuhaan to na ako. Hapit na mahinog. Wag pa oy. Hapit na. Hilo pa sila. Mabalik pa ko kasa. Kay kasa pa man ko mabalik. Sige, balik. Exercise ag mga limbarok. Si mama human nagbaklay-baklay ni sulod na guys. Hindi na po muna lang ko exercisean padulong dito mabalik dire. Pasingot ba? Sa dapli karsada. Na baklay. Dagan day dagan lolo gara-gara do lo bawal parang tanga mo ito na jogging o kuan pa slow mo ayo gara-gara do tag-tag na yung tiyan. Maganda lagi mag-slow motion. Ipaningot na ko, laminas pamati. Ang mingkoy, hanggang ko ang mingkoy. Ang mingkoy. Si Mingkoy. Ang mingkoy dagang kay samad sige lang gibugno. Nasilo si Mingkoy. Yan mo guys oh. Wala. Kami pitig pakaon na guys. Arin mo na mo kaon sa balay. Na si Mingkay. Na kung Mingkay, painit ni. Sorry sa ka. Diya pagpainit ko. O sister. Magatang giluto. Ako ni bahala dito. Mamahaw na takigkutasan ako. Man akong pasingat guys. Si mama, naunas mamag ka ng exercise. Ganiha, mapay pagsilang sa adlaw. Si mama dito nas gawas. Yan isir na ko guys. Kay kutasan ako. Gigutom ba? Kung sa Cebu pa, gigutom. Kung sa Bohol, gikutasan. Grabing kutasan na. Mainam sa kukuan guys. Yakol. Mana jud kukuan guys. Exercise. Singit yung exercise kaya importante na. Okay. Tako na ba ng braso? Ayos ah. Pwede na makipagsumbagay. Ayos ah. Hindi naman sa kukuhan guys, yakol. Patakot-taglawas kay matut pa ni Junjun, narap ako na gustong patay na ho. Para makasuko ba? Matut pa suko, laban! Suko. Laban. Sukol. Ang suko man. Sukol guys. Itong utanan na itong senior guys kay Ipaningot, agahang buhok, binaklay. hindi kauyon sa sabaw niya ay sabaw na mo nasa sabaw ya ha? Pero may naikuan ba second option utan gina pirmi utan kahit anong mangyari utan lang kaya man sa ID ko ganahan dong anay utan ay naman naglimag ko ha may second option guys ba utan lang malakas
Ito nagnahon ako si Muang Damo pa. Alam mo, be, ano ko na mga badkuhan. Pero, kailangan na kitang tanan adlaw-adlaw tang andam sa tungkuglingo na andam ba? Eh, wata Hindi kay ka naman kung tuyuban pa. Ipaagi sa damgo, pero makapangandam ka. Adi magsud nga ka bolitrop. Hindi po ko. Hindi mo kumagla kung sa kainat na na. Kung nadyo gusto mo kutlos ang ginabuhi. Ang man naging mo ang lutong sabaw. Pwede pa man ipaag-sili. Butang mo ni. Ipatong na lang, mapamakay paghaon. Ay, naman ko. Rebi. Nandiyan ang sibujas. Ay, lumigaw. Kasapan. Kasapan ko na siya. Kinsa kay mga saba ni Diyan nga na lunod ang sibujas o agsili sa Diyan kinula. Ako si Bali. Sabi ganina, wa pa ka naman kinapa magsili o agsibujas. O, panday ni Diyan kay lunod ang limbaroy. Ingan lang magsaba kay kasaban ta. Kani, para ni sa uta ni mama. Pwede klaro ning kaning lagi magluto tabang sige yaw-yaw ba? Nagluto na ko na dyan sinabog, dyan sibuyas o kagsili na bilin. Muna na ka na si Muang Damgo. Ayaw ka bala kasi Muang Damgo, kailangan ang Ginoo. Ay, hadlok. Kung ipaagi magani na si Muang Damgo, ang Ginoo, ay bahala, kung isa ba ng tinid, ano? Very good. Unsa? Kitang tanan guys, ita madlok mamatay nga ano guys. Anak ta padulong diha. Munang kadadlaw di muna. Pagmata ni May, salamat Ginoo kay imo pa kong gipukaw, nakamata pa ko na paggininhawa na ba. Andam kita pirmi. Kaya ako, di man po kumaglo, kukuhaan ako sa Ginoo, kay kadadlaw magpakuandam. Kung matinagad magninangdam ko ni Junjun nga na gusto mo patay na ako, sige, wa ko'y mahimo. Isa mo kuyawan putang si. Andam lagi mo kuyawan putang sa siyo eh. May pagwala lang kumusulti da. Ikaw ra piningan nga andam ka mo dawat kung say mapangitabunaw kay gipadam ko na pud ka nga nay gusto mo patay na ako. Kuyo kayo mo kay wanta man nervyos. Maji pa wa ka ning istorya sa Muang Damgo. Pero hindi ta makanagna. Na ay. Di para magkuno mangandam ta, ngandam na ka. Mapagani pagpanglingkawas na to sa tang operasyon na nay gusto mo patay. Damgo lang ang tanan, lumalabay pay aso. Lumalabay daw aso. Lumalabay pay aso ko no. Lumalabay pay aso. Unsa naman taon mo eh? Bitaw di ta mo to na Ay damgo. to na eh. Di ta. Damgo lang ang tanan. Kamo si tatay mo hubad og damgo. Mutan na akong tatay diyan manawag ko. Aguroy so naman aguroy. Ano di ay Ha? magkuan ko sa kuan kay mag-inom ko sa tambal. Oh, gimawang tambo pag inom na gyapon. Inom kay kaon na kaluto na yung kwan. Ako ning inom na ko gyapon. Nag-inom na ka day? Mana. Ako na iwan. Imo imna na. Kapit na maluto yung mga utan. Ha? Ako na kaya akong diri. Sige mag-inog yakol. Naday ka diya guys, morning. Pakita, surong din. Morning guys, morning. Inom din. Buenas mama guys. Sige Oh, ra Dre, tago Dre. dito sa ijang lungga. Opa, pisto. Ang sige. Morning. Ang bata niya nung yakol. Pahit aning nga tag mintin guys. Oh, di man mintin guys. Tambal maguna mintin. Ang alangan di man sa ganaglasa siya colt mo na ning ran paita. Pait kuno, pait. Pang samantala man na mo man kag inom si Muang Tambaw. Pahit aning tambal na to eh. Ay paitan, tambal o kanang yakol? Niya ko ti asum-asum. Mamahaw ta guys. Oh, yawa pa rin yung mahaw guys. Yawa pa rin. Wala pa na kaluto ang kusiniro guys. Luto na ako. Oh, kaluto na day. Excited na sa mama gikatasan na po na ako gani gikatasan na po ko. Ay, pangkuan na. Pang TikTok. Mag-TikTok na sa mama. Tambos tuhod. Pang TikTok ka na. Hinday. Maka-views ka ako mag-tiktok. Udah, maka Maka-views ka ako kung ako mag-tiktok. ngarang ya, yay. Maka-views pa ko na. Hala, ayos ba ya? Sigurado, ay, delikado na ni Bay. Isa kaya ako nagturag mag-tiktok. Katawan nagway ko sa Daghan mga ang anak. mga tiguang nga mag-TikTok magsayaw-sayaw sila daghan Kuligi, kanya mga lagi. Higiyan pa. Bantay mag-tiktok. Ay, kuligi. Kuligi, ikaw ba sa kuligo?
Kasabag Kaway yan. ayo. Giyan mo yung unang masuko. Hanggang kanon kay tag-isa ka kapraman. Ningan magdoktor, isa ka kapran kanon bawi ra ko sa prutas. Prutas ako nilagyan. Ikaw, sa prutas. Ini kain og prutas. Unyag fruits ra, walay tas. Wa may gibawal ang doktor na mga prutas. Kasi ingon siya kaon daw sa mga prutas. Ang utan, maiwagang utan ni mama dugtong siyang kinabuhi. Ang nilaw uy. Kuan na siya kanang dugtong na sa kong buhay. Na may tinulang manok po, di man po siya. Ito lang mag manok. Sige na kas tinulang manok. Para bang kahumot ni? Humok na kayo? Humot, dili humot. Oh, humot. Pero humok naman yung manok ka. Sana siya na. Umaw, basi ganahan ka ma. Tinula. Tinulang Bisaya na. Bisaya ni, manok. Oh, Bisaya. Ay guys, mamahaw ta guys. Mamahaw ta. Among sudan ba lami kay tanan kay utan. Pili Mamahaw ta, ka guys. utan Mukha Bisaya na o ko, manok pero na Bisaya. Manok Bisaya na kung Oh. Manok at tinulag eh. Mukhaon na ko kay gutasan ako. Halina Yeah. pa. Mamahaw kita guys. Ganaw na nakukaon kaya rin ng gutasa. Ay guys, mga pamahaw guys. Buta mong vlog karon guys. Marata mong vlog karon guys. Dahil salamat sa permanentong pagtanaw. God bless ninyong tanan. Magyamkin mo sa kanunay guys. Bye-bye. Bye guys. Nakita na po tayo sa sunod na mong vlog.